Human ang malampusong parada subay sa Pasko Fiesta 2024, gipangandaman na sa organizer ang ipahigayon nga Pasko Fiesta Year-End Party sa Davao City Coastal Road Esplanade Parking Area. Inay sa December 31, sama sa mga miaging tuig agig sugat sa bagong tuig, karon tuiga ipahigayon karong December 30 ang Pasko Fiesta Year-End Party sa Davao City. Inay sa naandang nga Roxas Avenue sa unang higayon, ipahigayon kini sa DS Davao City Coastal Road Esplanade Parking Area. Muhatag og kalingawan ang Davao City stand-up comedians ug drag queens. Mas mupabibo sab sa aktibidad ang mga iladong banda ug dunasay fire dancers. Magsugod ang programa sa alas 5 sa hapon nga pangunahan sa mga iladong DJ. Ug syempre, dili sab mawala ang pa-raffle diin mamahimong makauli ang dunay bitbit nga Christmas packages ang makigsaulog sa year-end party. So this is for free. It's happening December 30 sa Coastal Road parking space. No road closures.